Domi, mabali namin. Ay, unak no maturog kanta na kita kamaten. Tugot-tugot mo matgayam de tabas-basam. Agpasak man labit. Pangalaki ti turog ko. Sus, kano pa anas kan nga da pangalam iti turog mo? Si Kamet. Saan nga amin agundaway kat makaturog ka kadagos? Alawan. Ngam siyak, katulog ako. Hindi ka nga rod kumuno ti Tapos na makaturog ako. Alawin, maturog ka, talipasik man tayo bas-basak nga istorya. Hindi ka kuti-kuti maturog ako. Hindi ka mangsinga. Wan ka di. Tinalikodan ako. Talaga turugan ako. Sa anak nga rutan nga kutkote. Tabang ano, agrikyar kami pa, sakbay ti pan naturog. Ay, kumamakam samat na to. Nagpasik pa ti basbasag ti kunak. Ngamjak samat tin malpas. Tsak payam mo, no niya't mapasamak itinding ti pakasaritaan to tumataya ba simbang bay. Ti arubayan ti balay ti may saman nurat. Nayaw awan. Unoy, tayab nga ta, ti kalkalpas sa bagyo. Gusto nga oray na kuturan. Pagpiyaglat ta. Ay, naidumduma tumatayab. Sala may sati maris ti dut. Ay, Mga nusan akay kayat ti amo na. So binaybayan na ni tirwar ti balayda nga ura at bagyaw. uwan nga ta. Sa pinagpintas ti maris na. Nagduduma ti maris ti dut na. Un nga rod nom. Cute po si... Ay, una yan na nagatidog ti ipos na. Cutie pussy. Ala, nagsaw. Naglaingan na ti apusa. Talaga nalain nga. Na, Masiribak. Mangarni matgayam dyan ang pidot kanya kidikutenga. anya, no kasta, agda ng tarakan ka? Pinadakkel na ka? Bimak nagan jay amo. Iso na saya at mata nagbagyo. Kat na yan o dak aging ka dito'y nagpugsutan na baranggayo. Ano saan? Tano saan, anya? Ay, Amangan no pinulutan dakon. Lakay, adda ka no simbang bay apo sa iya balay darusa. Nakamamo ka no kan agsao akas tao. Agsaw di pusa? Uy, San ngagniyaw? Di pa ikat kaslatay tumataya ba matarakan na mabalin nga agsaw? wan, iso akayat ko ang makita. Intaman nga ron kitain. Uy, lakay, itugot tanda gito'y pamigatan ta kuma. Tagigiddan tayo ang mamigat ijay. Imbagak ama pantakat. Anya pa lang router aramidem. Irubuat mo na kita'y tukod ta. Kahit ko ang makita ti bagbagam apusa. Wan, excited ka man launa yun. Adda nga min bigla na panunot ko no puno nga agsaw. Kasla tao. Ngam amangan madamot akin tarakan iti dayjay kat sapsapulen dan. Wan no saan? Amang ano na pagmilagron aparso ako na. Ay. Damin dita na.
Isu adarasem nga irubuat dagita ta mapantanan na po. Dagdag kala dagdag. Anya nga tano tulungan nak nga girubat tapno na dardaras. Ne. Anya klase ti pusa na ito? San samot agagangaya pusa? Wan nga ron tatang. Tanlo ti Maris na. Ay kasarita yo agsauday na. Unay ha. Kinunayong agsaong apaya di madlag saon. Ay syempre, at damat good manners na Saan basta sumampitaw iti tungtungan ti tao. Aya. Ay, mayata. Hello. Anya ka pusa? Anya ti sungbat mo? Meow. Saan mo tang meow? Uni naladay ta. Agsauday ta tatang. Unikan sao pariho. Kasauyulat na Ang mga no di na naawatan ti saludsud yo. Wano agtay-timing laang. Anyat nagan ma. Ni. Ijak mutlat ta maawatan. Meow mutlat maawatak nga uni na. Bulbulawin na tayo sama na ito pusa. Ay saan tatang? Talaga ang makasauday ta akas na tao. Hello! Apay di kagso? Tamutan ko na italakay. Tasla makapulpulutan iti adobo a karne. Meow! Anya? Di mo matibagbaga timbagakon, Anya ka no, Rosa? Agar-ara sa asamit. Ay, kagkuha tatang. Nabanog nga ta, Ang mga no ada limitasyon di pa nagsauna. Ay. Di tapay mo't panagsauna ti kahit ko ang mapanagnakan no agpay sumot lang agsawa kas latao. Urayan nyo Barang agsaon tumot la no madamdama no makita na ni Dumeng. Ayan ni Duming aya. Nagdigdigos tatang. May kay mga anan. Nagarti ka na di apusa. Pakilak tupay. Nakayda Sara ka may kay mga anan Ay, amo kong tatang. Mabisin nga ta, iso adi makapagsao. O di ikampay nga ro, di ti kanan na. Madamdaman to nakasaritak. Umadanen, di pista tayo diti barangay, kagawad buray. Ket agyaman tayo, nawaya tayo ngagpista. Sana kasi di napalabas sa dua tawin ngawan pista. Wan nga rod, chairman. Uri kas anaw. Makasubli tayo, niti kasi tisigo da kan nawidan. Uwan, chairman. Mabalinan ti agpa-parlor games kadagiti uping kan agtutubo. Una. Mabalinan tagisagana kadagiti may pabuya. Uray para kadagiti lalakay ken babakit, chairman. Dagitay senior citizen. Ay, karaman ditan dagiti PWD. Uwan, chairman. Adda pa'y ayam para kadagiti PWD. Napintas dagita asingasaing. Pagsasaritaan tayo iti regular session tayo. Mabisinak! Mabisinak! Ala! Ay, imbag tagsao kamutlayan. Ay, mabitla nga. Yalan kay ti kanam. Nakagatang akon iti cat food. Diyak kayat tikat food. Diyak kayat. Anya nga rin ti kayat mo akanan. Prito nga ikan tikayat ko. Meow. Prito nga ikan. Meow. Kat no, special pa yung cat food a ginatang ko. Di mo kit din kayat? Diyak nga rin kayatan. Makasuya. Meow.
Si ka talaga. Ay na, di ka lang makataltal na. Meow ka lang, meow. Mabisinak nga ron. Kasta no mabisinak. Saan ang matalian ti dilak? Kasta? Ala, mabit lang nga ron, tagprito ak itiikan. Ang medyo mabayag ba sita? Tatimang ka ni Jeref ikan. Idi prusko pa'y. Laglagi pa niyo. Sana kasimang bay dito'y balayo. Tapno, papakpakan kan bang perwisyo. I am worthy. Meow. Wow! Naka-English ka pa'y. Ala, agore ka. Ada ka di nagan mo? Ada. Kagurak. Jay inang ko ng panakan kanya. Ay, apay ngay akaguram. Jak kaya tim panakan na kanya. Meow. Anya ayat impanagan ti inamkan ka. Pinanaganan nakit din iti lupit. Nagalasanagan. Awan mabalin ko. Tajak payaan mo ti lubong idi. Meow. Agyaman kakit dian, tadanagan mo. Tita dumaapo sakit. Muning latan tinaganda. Ado ti pusa nga agnagan iti muning. Si Kangay. Anyat nagan mo. Rosa, tinagan ko. Rosita Kayabkab. Yaks. Kayabkab. Wen. Kayabkab ti apelyedo ni tatang ko. Dagita matam. Kasla matatloang. Isojak nagsasaw. Hindi ka sasaunak ni tatang mo. Amangan no kayabkaban na. Anya? Ay saan? Apelyedo lang ni tatang ko dayjay Kayabkab. Saan ako makayabkab? Kasla. Meow. Mayat. Agam amutat. Amom kadi. Anadamdamag kunti may papaniti amom akayabkab. Anya? Meow. Amo kamatan. Naging dadamag akla itay. Kasano nga amunak? Basta, amukan. Oray dyan aglang-langa at pumupulutan nga, ma'am. Iso ni chairman dito'y nagbugsutan. Kalbuti, ma'am. Saan ka di? Ha? Ay, sorry. Mga numasair ka. Saan mo't unay? Sige. Makaamu ka no kasjay ti amom maipapankan tatang ko. Pastawak. Ay sangsangayan ka apusa. Sa dino tinaggapwam. Dita ti jak mo. Ipapan mo lang yan amay sak agabat. Anyat kinunaya tatang? Gatangi ko nilupiit. Ay, di simbang paya pusa. Wen, nilupiit nga raw. Hoy, lupit gayam timbagana ka ni Rosa anagan na. Gatangi kaon. Saan mi nga ilakaw? Tas saan mi matatarakan? Anya. At dalakit di akin tarakan kat sapsapulan da pay kat ngatan. Nusap-sapulan ti akin taraken. Ada ko man nagdamag iti barangay office. Siyempre, dinalakit di mo't ammo adito'y tinangsadsadan ti bagyaw iti tarakan na. No di mo ilakaw, ket awan ti mang sapaul, an-anwem nga rod nilupiit. Adi, agyan latarita hoy. Tangay kasta buludik nga raw. Sublatek atarak nain kunak kuma. Ha?
Saan mo nga ilakaw? Nga mabalin mo't asublatan mi kananang yaw. Da kami pa ilang timang tarakain. Anwan nyo nga minaya. Anyangan anwon. San mi adangran? Kay ayo mi lang amin abuy-buyaan kananang yaw. Nga ta. Ibagak man lang ang ti plano. Anya day ta plano yaw. Ipabuya tayo inton piyesta. Ibaga tayo a Wonder Cat. Nakasaganan ti amin para iti panagpiesta ti barangay tayo, Chairman. Ay na, adulakid iti bisita. Nasaya no kasta kagawad puray. Anya dagiti daddo mga insagana yo amay pabuya malaksid iti parlor games. Aday special presentation mi a babae a senior citizen. Uwin ngagpaisaw. Ada na sa ni suping kanyak ng jak malingkas kasaw. Anya ti pabuya yo. Agparu-paru di kayaw. Laos matdaytan, Chairman. Nabayagan nga awan ti agparo-paro jay. O di siw-siwait. Nala, sa nabalin. Uray di mo ibaga. Ta agbuhay aktulatan. Inalamanan ni tatang ni Lupit. Napananda, nanang. Di tansamat likod ti balay. At tatanag ko no dadduma. Nang runa no kasdi nga alaan ni tatang. Na, apay amadanagan ka. Ang mga numapaluspusan ni tatang kat pumanaw. Amken namet nga mga no pumanaw. Isu nga rod a pinaamonan iti husto. Baliktad. Makagura nga rod ni Lupit kan tatang no kasta. Saan met ata napaamo na nga rudan? Isu ang makapagkinaawatan dan. Di met nayaw awan ayada di apusa. Kaya't naasawan, di nan ammo ti pagsubyan na. Sa bagay. Kan amang anudinan kahit ti agsubli iti amo na, nanang. Anya, kasta nga ta. Anya ti kinunayo, tatang? Agpractice ni Lupit. Wait. Di kay ka di madanagan. Ta saan ko nga ibulos. Sana mapukaw ni Lupit. Amok Ada pa sorpresa yukin ni Doming, tatang. Kat nilakit di Lupit. Wait. Ni pusa a Lupit. Baw. Iso pagpraktisa. Ay, kumusta gayam dagiti agprak-practice a senior citizen? Ay sus, naglalaingdang agkin ni, tatang. Iso na laang tawan masnop nga steps na. Agsasabalit steps na. Hindi pa ikit nakagulgulong. Agduduma ti tortorongan ti tunggal may sa no agsasabali ti garaw da. Ure agsasabalit steps da, wano garaw da, ta naibilin asaan da nga umadayo iti pwesto da. Mayat. Husto. Agbuya kaming tumat kada Lupit. Kunak nagpabuya ni Lupit. Uwan surprise! Anya ti pabuya da? Surprise nga ron di ka makawawat. Buya yung tukad di. Nyan. Sigurado, ti makigto tita. Nagadungan mo yung gustay. Pagraragsakan nga ro. Dayta, ganyaw. Kat ita! Paset mat dagiti senior citizen tiag pabuya. And now, ladies and gentlemen, aduyen dagitag rayuma a senior citizen. Amay na, dagitadan. Nagpaparagsid dagiti pada senyor nagrayuma.
house and let it fall. Let you against your skin. Like the shadows on the wall. Like the shadows on the wall. Coming lay down by my side. Sige, Lupit! Ikinimpay! Sala! Kasta! Awanan, nalugan na kiti senyor. Awanan, Anya na dyan? Wonder cat mat kinatagtagainap ka. Dumi, mabali namin. Ay na, agtuglip ako. At last, makaturog ak matlangan. Kunak lano na imbagana ko, iti dahil kaya sakit ko at turog. Madi matlaing no sana makaturog-turog kita. Ada ang makaptanda tao iti sakit. Nakumapsot ti resistensya ti bagay. Bayat to'y binasak na istorya. Anang alak, titurog ka. Negosyo. Negosyo. Imagakto ka ni Rosa. Tay singasing na ka di katuganga. May mayak da ito yung ti plantitas. Ay na. May kanturog. Ay, Kanya ngay Rosa, tulungan na kiti negosyo. Undo si kalatan ti magimaton iti punirarya. Saklatan ti mangimaton iti ponirarya nanang. Narigat no italok yung manan iti sawali. Ala, kasta garuday. Magkita aklaagan iti kadwak ta ituloy kumanday tay rinugyan ta iday apa nagpatubo iti uo. Wen, ha? May mayat matlaang no sa gaysatan iti negosyo nga imatonan nanang. Kumporme no anya kadag iti negosyo tayo, ti agbom. Ay katwid tasugpon mo't ti puunan ta. Mangrugi akon inton bigat. Ay, wano inton umay alawas laangan. Mayat mat data na panunot yung ken Rosa. Sagay sa kayo ni ti imatunan na negosyo. Wen lakay. No anya man kadagiti negosyo may iti adda mapastrik na. Awan ti problema ta agbingay kamin tulad ta. Ayun awan ti malugi no kasta. Wen, tamakwintan tumutlaangan na imbag. Mang-hire kamin to iti accountant. Apaw. Kasla dakalaunay mo da negosyo na itanta. Accountant to pa yun di mang kwenta. Katulad tapno awan to ti masasa o ti agsumbanger. Tauray anak ta ni Rosa at damot jay manugang ta. Saan tanga mo? Nanyamot ti pampanunutin day jay. Ay, gusto ka mo't kidi At daim imot day aduming ka. Isungagsak baya ka.
ito'y ampir ti balay nga isot pagpaaramida kiti linong apag patubwak iti uong. Medyo narigat at trabaho ti agaramid ka dagiti fruiting bags sa pagpatubuan iti uong. Iso sana kon nga agaramid. Mapaanak tula nga nag-order iti fruiting bags. Tadyay tula agpatubon ti aramidag. Anya dinanggag ko. Adanak sa agargarik. Ay. Ha? Ayan, Mau. Ay, sunggarak mo tayo. Hijak samot maiturod akitaan no niya dayta. Saan? Ibagablagan ti kagaram. Basta saan ka atalyawan? Manang Sophie! Ikaw putang ganyan! Sino ka gabit? Aya! Kitain na kaminin, Ay, ako. Manlaangan. Ha? Basit ka tao. Anak ka bonita eh. Atao gayam ti tao! Aniya? Ang paisaw? Wan, gayam Sophie! Tulungan ka! Adun to ti agtubo nga uong mo! Ang paiso ta ibagbagam? Mamati ka kadagiti bagan! Tapno umaykan ka tinaimbag agasad! Anya? Ay, ang sasaunga tayo ti puno tayo ta. Mulmulagatan na matan! Patsinak, Sophie! Wow! Nagdarasan na naaramid yu dagiti pagibitinan ka dagiti nagsangpat nga order yu a fruiting bags. Wan, Rosa. Ay da, maragragsakan ako nagyam-yaman akunay kadagijay imay timulong. Oh? Agda timulong kada kayo? Wan, aduda. Aya. Ay, asino da? Ha? Asus, diyak kaya mapalin nga iba ka. Oh, apeagas la di kay makasaon. Ay, awan gayam. Ang ako lang di imbagak nga ado ti imay timulong. Kasta sa anak ka mamati analpasyo dagita iti nagmalamlaang idikalman. Kasla di nakabam mo, Rosa. Kasla aktrompo nagkarawak ko namsa. Kasta ti kinaalibtak ko ngagtrabaho no inspirado ak. Sa bagay, amok ka inspirado kayo, gapo iti namnamayo, makaganan siya kayo iti dayta na panunot yu a negosyo. Talaga mat, Rosa. Hanos kan gagat-mat-kat ti kasapulan sandaya. Plus, panangikarkararag, asapay kuma. Tama para buranak iti adu a bendisyon. Babaan ka na gito'y apagpatubuan iti uong. Nagmayatin adang ganda kita, nanang. Makapasaran ta. Ay talaga, makapasaran ta, Rosa. Hala ni nanang. Nagragsak. Ay, saan kit din agpaisaw? Ay, wan matik di Hey, makapa-inspire. Ag-English kayo pa yan. Ayun. Naskan, ano anda irogi tayo nga aramid. Ag positive minded tayo tapno maparaburan tayo. Kasta lang day ta, Rosa. Ay, salbagan. Apay, napatibat ka? Ay, kaslad na parso at talo ti matana ng yung kadada. Anyagan sa... Di ka man gusteng. Imbag na nakariingak. Ang mga na stroke ako, no? Nakamal da yati rupak sakbayan nakariingak. Ay, wan chuping. Kasla na bagante. Karabukop ko. Ay, intadya ko sinata uminumak.
Na, Yan. apay nga katawa ka? Ay, apaw. Laklakayan kala atakrot. Anya takrot. Di ka bad. Oray kaririingak takala at akadalugag. Kasla, nakakatawakan ka. Ay, Yeah. si kalangan ti baban, masadutak. Naglambay. Ay, sige. Urisanin. Ah, Ituloy tan di maturog. na, laklakayan kala atakrot ako na. O sige, siya kung ti bumakon. Oh, tilaad kay Tino, Bab. Hey, Laklakayan atakrot. napanan. San ang mabutang. Ijim baga kaparswa talo ti matana. Ay, bit-bit. Masidag ka ditay. Atay, pili niyo ikit nigla. Iba kayo laan. Noadamanan ng buyat-buyat itilamaw. Anang tab-tabbaaw ka na kayo. Ta, pusi-pusak tayo ulo na. Basta man, di kaya't ka, big-big. Sakit kayo launay, ha? Ipatalikod ko tiroba na. Tauray no, pasanod to na magna. Iti, onos di pa nagbiag na, ha? Mas ka na madusa, itag na nayon. No asino tinang ibuyat, iti lamaw. Awan, nagibuyat iti lamaw. Ngam. Adala panunod ko nga ipaaramid kan ka. Kaputa masurunak launay. Iba kayo lang. Nanya data. Ikit ko anigra. Di mo man sang kay balikas tinigra apirngas ka. Kayat mo. Tabirngasan ka matin itinigra. Ikit. Saan? Kaya't kumot lang tibik-bik kanagan ka. Saan kala akanakan? Amano idi kaya nakapailan. Kat intayakan iti lamaw nga ibuyat. Dagiti bumalay di tatawa ti balay day taalakay gusteng. Ikaag mo siig akas ka, big-big. Igit. Agsing-singpad ka. Agtungpal ka iti amin abilin ko. Tapno na ano saklatagan ka. Agyaman na. Tasandak nga entaya iti lamaw. Ikit. Ano taibilin yung aramidak? Mapan ka iti amper ti balay dalakay gusteng. Danggam ana imbag ti ibagak nga aramidam. Ay, wan ikit. Antay ta. Timbangaran dagiti lapayag ko. Nakasagana dan atong magkada kayo. Danang, ada nagtubo nga uong yon. Adon, umay ka dito'y pag-uunganin atas sikat agpuros. Ay, kunak no maparitan ti sabali sumrek di tay naramid yu pag-uungan. No si ka, nawaya ka nga umay dito'y Si kamot, ala, umay ka. Dumanon ta iti ayan dagita. Pao! Nagadun nga uong dagita nagtubo ka dagiti na ibitin a fruiting bags. Ado at talagan, Rusa. Agpurusak nga rudan, tapa ilakok kanton niyang idyatsyandaan.
Nangina ti uong nanang. Taalagaan ang ina. Imbag kita fruiting bags lang ti ginatang ka. Angam no siya nga tati nagaramit iti pagpatubuan. Uno ka dagita nga fruiting bags ay pakpakawan. Aging gaitawan pailat maapit nga uong Lagit di Nagrigat sama ti garamit iti fruiting Ay bags. talaga nagrigat. Kasapulan pa iti kadwa tapno nadaras ti panagisupot kadagiti mapaglalaok ang nagduduma a bulong kas kadagarame nga isot agbalin na fruiting bags. O di, kasaya atanan adagitalangan fruiting bags ti ginatang yaw. Un nga raud, nang rugiak iti sangagasot a pagpatubuan. Ay nagkatun nanang. Manokilo nga ta amin ang dagitan no mapuros. Ay akit adumot din Ay, awan pa panamit Mapana ko maidya po ni Rariyang. Nonya ti kunayo akat tulungan kayon. Ay naksaya atin anak ko. Panunutok itayan no asino nga tati mabalin ko nga ayaban na kadwa ka magpuros amin kadagita. Ay katsakon ati kadwayo nanang. Ay na. Ay na. Nakaayayat akitaan dagita nagadung uong. Ay wina. Grabein. Awanan ni bakat saping. Amang banbantay ka dagati uong na. Kas imbilin ni ikit ko anay kira. Itan, di pa nangirugik kita ipaparamid na. Mula akano dagiti pagpatubuan ni di uong. Mula ak iti karkar na nga uong. Dagita nagpurusandan. Makiktaktan ni bakat saping enton makita na. Nga nagtubo asabari nga uong. Aniyat na aramid mabit-bit. Ay, awan pa'y. Nagkapulikan. Awan lang araw tiyag panbantay. Siyak man lang ang tiyag karaw. Ay, saan ikit? Siya ko, nagbuntog kamat ngamay. Kay ka di agkanat. Maaramid di kaya tiyo. Ngaya, rugyamon amulaan dagita nagpurusanda. Ewan ka di. Apurado kay launay matikit. Maaramid di bilin niyo. Nakmanagala iti uong ta isagot ko kini Mayor. Umay itakay. Apay. Ada maplan-plano a proyekto nga umay dakitaan dito barangay. Umay dalag bisita mo't. Ay, kasta. Ay siya konti mapanagala iti uaw. Taamok ay nagpatingga ka nagpuros. Nay. Apay, san mabalin na basta agala iti makita mabalin nga alain na ya? Ay saan? Unaan pa'y dagi jay nakaununaan nakadakal. Sumarsarunon to dagi jay bababasit. Sa bagay, agtangken dagiti imuna ang nagtubaw no di maala adagaws. Saan da agtangken no di kat malpus da. Sa bagay, adamot lang dagiti matangkenan. Kumulbot da. Kat saan ton amabalin na si daan. Ano na, tungtungan nakbutin gusto. Nakagalan iti ibagbagam nga uong para kini Mayor. Na, apay ngay. Nagadumot tinalpo sa babasit pa lang nga uong. Anyat napasamak ka dagitoy. Narugrug da pa yan. Nagadun tinarugrug iti semento. Sayang pa'y dagito nga uong tanay nagbabasit na pailaang. Ano day jay? Ay, kaslada ng pitik iti lapayag ko Tulungan ka bakay.
Nay, napay da kita kay wara. Lakay. Nagbabasit pa'y mutla da kita. Ang mga nuadamot imay dito idirabe eh. Dayta nga ron ti problema. At dalaki di sa bali at tao ngay may ditaw Ay, dagas da itaw eh. At damang sabsabotahi ka nagitiong mo bakay. Agpay sa timbagan ni Nanang. Naigagara na irag-ragda kita. Ay, kita agman dagiti dagduma pa'y a floating box. Ay, hadan sa akin di ka iban dito eh. San mo't anan ano ti daduma? Ay, mapantaman di tabangi Rosa. Sige tatang, saan mi pa'y anaalakin ni Nanang dagiti mabalinditan? Huwin, saan pa yan napuros na giti dadakili jay. No, kaskasano, inak isursur na ilako. Kabalam? Amumudlat naglako ay Asus, dayta na ang tatang. Adulakit diti gumatang ha. Kitain nyo dagita. Nagado ti uong anagtubon. Apay ngay akas ta ti maris da. Ni koloris da matang. Ay, sapay nga ay. Ay, nagsingsing pa'y dagitan. San ama si dagita nagtubo nga uong. Makasabidong dagitan, Rosa. Ala, kasano pa yan? Ay, awanan to'y negosyo ni Nanang mo. Anya pa'y ti pangabrutan na itinagastos na ngay. Apay nga ta. Anyat na pasama ka dagiti pagpatubuan iti uong. Apay akas tamat ang nagiti nagtubo. Nakabalis kami, kinaikit ko, anigra. Saan na masitatagay jay, uong da. Sino nga iti mayat ako matang, iti kuluris nga uong. Tagitay lag mauyong Sakit, agduduma pa iti maris da. Maragsakan lakit pinaikit ko, anigra iti da ito eh. At sisit big, pumanaw ka dito yan. At tao nga umay dito pag-uungan ni Bakat Supeng. Apa yung sinurultak? Ikit ni Gra. Pumanaw ka dito. At tao nga umay dito pag-uungan. Imbaglakan niya, kasandak makita, babaeng tipan nakabalingkaw. Anya? Pumanaw ka dito, kunak. Salbang. Pumanaw ka. Nudi mo kaya't makita na ka. Ang mga nuribaan dati bunton, abalay mo. Numaamuan ka nga at akaskan ka akita tinabiyag dito. Alta ka doon ay Bakat Supeng nga umay dito. Aglamang ka, bigbig. Danggan ka, napagsaritaan ka. Oo nga, Payong. Payong nga, oong. Hanya na tiyayan. Nagbalin kampay, hindi Payong, nagdi uong. Nagmayatan nga, lupumaysaw. Domi, mabali namin. Ay, nagtangan sama ti Diyos to tibukot ko. Anyat aramidam kagawad tong eh. Ang mga numalugbiday tatugawam, iti kailad mo dita. Nakamot gayam, kagawar si Ripiaw. May sursurot mo't gayam ang tugaw ko iti panagin inat ka. Nasakit ngamin tibukot ka. Anya nga min aya, tinararamid mo ang nagsakitan tibukot mo. Dahil siguro pa nagsursurat ka. Inaktuman ka diyag pamasahe. Uray siya kat planok mo timapan agpamasahi ijay ibagbaga ni Chairman. Kun, uray gayam ni Chairman. Makapampamasahi ka no. Naktangan nga tamo takas kanya ka. Nga ta,
Siyak. Awan mo't amok anakalaak iti daytoy. Tanagtugtugawak matla dito'y barangay hall idi kalman. Anda kami na iti saan tayo mapuutan na pakaalaan tayo itirikrik na Unsa? Ngamno ni chairman, gagangay ken kung ano na jayang. Abangan no paglakayan na paikit din na. Numang mangag na dayta nga ibagbagam. Ang mga nubari-bar ti sungbat na. Amuklatan no kasjay kagawad. Anya, mapan ka agpamasahe. Awan mo't lang amin di akin duty itan. No umay ni chairman, kaya adanton di officer of the day, agkukuyog tayo na talo kada chairman na mapan agpamasahe. Oh, mayat ah. Sige, mapan tayo agpamasahe. Ngam na eh. Awan matlangan ni kagawad siya no nga officer of the day. Mayat ko mga paiso na adan. Tirigat na no absent manahin. Day talaan ah. Kanayon ti panagabsin ti padak akagawad. Boy, masurunan ni chairman. Aldawan, ang mga no agabsent ngagpaiso ni kagawad siya na. Anyamot nga agpaisun ti padak akagawad. Adan samot sadsadot na. Kasla di ka pala na iruam kagawad si Ripio. Sa bagay, O rin itong bigatan, di pa nagkukuyog tayo kada chairman. Tanay, aldawan. nasaysaya at pay. Sumurtak man mat itaayan ti suki yo ang masahista kagawad duming. Ora, marang umubing kamat kagawad. Umbinga? Makapaubing ayat ti agpamasahe? Kaslakas na. Siyempre, mabiyag na kita'y maturog na orat. Sumaran ta tirik na. Umubing pa'y tirik na. Mayat nga rod ah. Talaga amayat. Kita man ni chairman kat kanayon nga ondagaw. Naparagsidlat ta nga oray ang 70 anyos nan. Uwan niya. Talaga amayat. Iso nga, umayak tumot agpamasahe. Ay, iridip ko man labiit. Diyak man magawidan ang tituglop ka. Oray, tanda akong natipalay kan Sabado ita. At dadarosa iti puniraria. Iridip ko pa ilang. Mga dawak tulangan ito makaringak. Payakas tuyak. Ay, kawawan mabalin. Talaga kastuyak. Manaturog ako na ni Rosa. Kami agpamasahe kada tatang itong bigat. Nakalaglagipan nyo manan nga agpamasahe. Di man tatang. Kadwa may ni kagawad si Ripio. Sa bagay, amok nga ag-agalam man ta sakit ti bukot mon. So, di mo kan ipampar ni tatang. Saan mo eh? Ang itaman pa, makadwayo ni kagawad si Ripio. Silent guwapo matday jay kain. Kanya silent guwapo. Silent guwapo nga rod. Ka-close ko ni manang si puta nga asawa ni kagawad si Ripio. Isong ado ti amok, may papan kadakwada nga agasawa. Kanya mo, tagita ma'am.
Day jay, silent gwapo ka no ti awag ni manang si putakin nila kay na, no duduwa na agsarsarita. Aya. Nanggapon na mo, takas tatiawag na. Gaputa na limod ka no ti aram na. No kitaam, kano dengdenggam ka no ti panagsarsarita na. Kunamlan ka pupudnuan, kan nakasingsingpot ka no asawa. Gayam, ang damot ilimlemeng na. Isumot la si puta tinagan na. Nalaingkot nga ta amang sipsipot kani kagawad si Ripiaw. Kaslakas na. Birngas na mo ila jay si puta nga awag kan kuana kat. Ang mga nadamot palimod ni kagawad si Ripiaw. Posible day ta, Dom. Ang top secret na kano day jay kuna ni manang si puta. Makay sumakit day karagyan nga asawa. Ngam saan ati kina silent gwapo na ti pakaisumak. No di ka ti panagtumpong tinaganda. Ah? Ay, wanan niya. Si puta kan si Ripio. Unique tinaganda do ah. Ang birangas damot la dagi jay. San aya? Oy, sa Sergio ti may surat anagan ni kagawad si Ripiaw. Idinto ta si Mew naman tipod no anagan ni manang si puta. Kasla nalaing dang agsipot kan agsirip. Madamdama kanupay asmangpet niya may sa amasahista. Tay ka di sukik na jay tuming. Wunsa. Siyak ngay. Adda ka di sa bali pa'y amasahista sumangpet. Adda ka no ka barbaro. Isunton timang masahikan ka kagawad. Nakasaganan ti cubicle para ken kakagawad domain. Ay, thank you, Manang Chato. Ay, anyangan. Umuna ako na, Chairman. Kagawad. Nya pa ingay. Lakyan na sa matimang masahikin ka. Uy, kay kayat ko na jalakyan nga oreno na dagsan ti apros na. Jak kayat tayo bakla. Ah, Loko ni kagawad domain. Akasem, pinaawagan na jay lakyan amasahista. Idi na amuan na nga adda dito'y jay suki na bakla. aya. Adda dito'y ni Diana abakla. Adda. Imbag, tadi pa'y rimwar iti ayan ni Bosing. Nalibasan na ni Dumeng. Ah, Talagang harot asukin na ni kagawad duming. Uwan, nauman ni kagawad Dumeng. Tanalaimot ngamin ngagkikil. kasta aya. Sana mapnakititape ang may itid kingkwana. Saan nga taa? Sige. Takitaag man dagitay dadumaan nagpa-reserve iti online. Urayan nyo labiitan dagitay na assign amasahis tayo. Hello, si kagayam ni kagawad Seryo, alias si Ripio. Ah, one shop. Ah, siyak mo't ni Chairman Gusting ading siksi. Ay, sorry, Chairman. Di ka naman kagawad si Ripio, ti customer ko. Kasta aya. Kabarbaro ka di tawi. Ita lang amin na makita kagat ading. Wan, Ah. ada klinik ko di Tabangira building. Ah, Oh, mapantan kagawad. Nakasaganan ti cubicle mo. Kastaya. Kasano? Maudi kan chairman. awanin na. Ngam no mabalin. Umununa ako ma. Ta si kanton niya para kanyak. Di kay madanagan, Chairman. Tapaumay ka nun dyan may sapay masahista ko na ni Madam. Iso nga tatimang masahi ka da kayo. Kastaya. Ay, sige nga rod Uray kon. Ay, agyaman nak. Tay sukik laki tilay jayin. Alang kagawad. Mapan kayo ni Jack cubicle yo, ta sumaruno akon. Aglabos kayon ton, taus ton to. Inakago ni Porme. Anya ka no?
Nakalabos kayo, kunanan sa. Uwan mag, siyempre, ikatumtabado ma, ilutin na kang araw, asibabado. Kastagayan. Ayos nga ron. Inaaglabos ay. Langgong. Talagang aglabo sa tambo na. Ay. Narugyan man datatang muntiag pamasahe, Rosa. Oray kita, sansanin dan tumanain. No kanayon amak tanganda, ket agsakit tibukot da, ay talaga sansanan da ti mapanagpamasahe, wano agpapros. Di made, no daytay ilayon dan. Ilayon? Uy, si kamot, Rosa. Di mon sapay la maawatan ba't ti kayat ko asawin. Ay. Maawata ko nana. Nay, si putam ni Dumeng. Apay, nalipata mo, daytay bakla masahista. Ano labsan ti agsa ukot, ibaot na iden ni Dumeng. Nalagip yung manday jay, bakla nanang. Dapay nga ta day jay. Agmasmasahe pa'y nga ta. Dayta ti saan tangambaw. Balid wa atawon ti pandemya apan nagsira dagiti pagmasahyan. Ang mga no nakasarak mo titi sa bali at trabaho nan Sapay la kumaa, takas tananang. Juan Rosa. Sapay la kumataawanan dagiti suki da idi masahista. Awan da kuman. Ala, kasla sa bali matiturong jay bagayon. Na, tanya kumat sa bali at turong na. Ay, puwera ang sapay ko mata no awanan dagi jay masahista ket gaputa makarda iti pagmasahyan. Saan ket agaputa nakubid na? Ay, saan mo takas na titurong di kinunak sapay ko mataawanan dagi jay, Rosa? Saan arumbang apakaragsakan tayo ti pan nakakubid dagi ti pada tayo tao? Mauray pa'y anda nakabasulan da kada tayo. Wan, agyaman tayo kiti tanalasatan tayo ti pandemya. Mating. Malpas tong daduming kang siripyong gamawan pa lang mang masahe kanya ka po. Nagbayaran. Sus po. Kwa, sika, torkista. Apay nga ada ka dito eh. Tao ka din. Masahistahon. Aniya. Nakadala masahista. Manicure kan pedicure plus cookies. What? Sumulhaga ba kanta cubicle si man. Yak di masahista. Ay, saan ko na kuma... Oray tayo suki ka masaysa. On dawi ka nun, paumayin. Yak di imbaga ni mahampyato. Ano maganda? Ang hanong amid niya, Miss Handa, suhiyaw. Isasak mo lang namang masahe ka na kayo. Ay, sanin, hindi. Ay, sana ko nagpamasahe. Ay, yan. Ikan mo doon akan. Nalak at mahay. Hindal that's the man. Enton mamin halangin. Ay, enton mamin sana, Jaski. Agsubliak na bigat. Hanya? Pakibagam tulangin ka na gitidwa akagawad ang nagawid akong wain. Ay, manihon. Ay, salbang na at. Didam! Ay, makabas-masahin ni. Ay, salbag na ayat. Pinanawan na kami ni Tatang. Sana nagpamasahe. Apay, di mat isupay tinangawis kada kayo kan kagawad si Ripio. Uy,
Ngam awan ngamin tay suki na. Di na kay tagpamasahe iti sa balay. Ay, anyan. Aguray ka. Kaya't mo asawan. Tay masahista, amang mas masahe kan kuha na ide. Day jay pagpamasayan na kuma. Uy, awan ngamin. Lukas ta. At dapay laang day jay. Ha? Anya ti kayat mo asawa? Kalpasan ti pandemya. Nagsubli ang masahista. Uy, siyempre, isulat ang muna nga tama ta trabaho Natural nga agsublay. Kahit, isumat ti sublian ni tatang apagpamasahyan manan. Uy, makadlawa ka. Ah, Amok Atapem nga amangan saan ngagpamasahe ti gagarami ijay. Nila unay tatang. kat sigurado. Tay matsukim ide sakbay ti pandemya tinang masahikan ka. Saan? Tawanan na ijay. Anya nga awanan. Di mo ibaga may sakadagi tinatay iti kubed. Saan mait? No di kat imakar iti pagpamasahyan. Sino nga rod nga itinang masahikan ka? Tailak yan nakabarbaro ang masahista. Lakyan. Tumboy. Uy, tumboy dyan ang masahe kanya. Isa di ka nagpanunot iti madi. Awan mat imbagbagak ang madiya. Di ka naglibak. Amok asisi imunak manayin. Di ka kadimadanagan. Ta sa anak to pulos at tumalyaw iti sabali adayag. One woman man kunadan sa itay. Nasaya at nukasta. Bun ka di. You are the one and only apple of my eye. Oh, mamati kan dungaw. The one and only apple of my eye. Agyaman nak. Awan ni Rosa. Kanjawan naklakit di manan na makita na anak aturugak. Domi, mabali namin. Ay, nagtangan sama titos to tibukod ko. Anyat aramidam kagawad to mi. Ang mga numalog biday tatugtugawam, iti kailad mo dita. Nakamot gayam, kagawad seripyaw. May surot mo't gayaman to itugaw ko iti panagin inat ka. Nasakit ngamin tibukot ka. Anya nga min aya, tinararamid mo ang nagsakitan tibukot mo. Dahil siguro pa nagsursurat ka. Inaktuman ka diyag pamasahe. Una, uray siya kat planok mo timapan agpamasahe ijay ibagbaga ni chairman. Kun, uray gayam ni chairman. Makapampamasahe ka no. Naktangan nga tamo takas kanya ka. Un nga ta, siya. Awan mo't amok anakalaak iti daytoy. Tanagtugtugawak matla dito'y barangay hall idikalman. Anda kami na iti saan tayo ang mapuutan na pakaalaan tayo itirikrik na Unsa? Ngamno ni chairman, gagangay kan kung ano na jaya. Abangan no paglakayan na paikit din Numang manggag na dayta nga ibagbagam. Ang mga nubari-bar ti sungbat na. Amuklatan no kas jay kagawad. Anya, mapan ka agpamasahe. Awan mo't lang amin jay akin duty itan. No umay ni chairman, kaya adanton jay officer of the day, agkukuyog tayo na talo kada chairman na mapan agpamasahe. Mayat ah. Sige, mapan tayo agpamasahe. Ngam na awan matlangan ni kagawad siya no nga officer of the day. Mayat ko mga paiso na adan. Tirigat na no absent manahin. Dahil talaang kanayon ti panag-absent ti padak akagawad. Boy, masurunan ni chairman. Aldawan, ang mga nag-absent ngagpaiso ni kagawad siya na. Anyamot nga agpaisun ti pada akagawad. At dan samot sadsadot na.
Kasla di ka pala nairuam kagawad Siripio. Sa bagay, O rin itong bigatan, ti pa nagkukuyog tayo kada chairman. Tanay, aldawang. nasaysaya at pay. Sumurtak man mat iti ayan ti suki yo ang masahista kagawad duming. Ora, marang umubing kamot kagawad. Umbingak? Makapaubing ayat ti agpamasahe? Kaslakas na. Siyempre, mabiyag na kita'y maturog na orat. Sumaranta tirik na. Umubing pa'y tirik na. Mayat nga rod ah. Talaga amayat. Kita man ni chairman kat kanayon nga ondagaw. Naparagsidlat ta nga oray ang 70 anyos nan. Uwan niya. Talaga amayat. Iso nga, umayak tumot agpamasahe. Ay, iridip ko man labiit. Diyak man magawidan ang tituglap ka. Oray, tanda ko na ti balay kan Sabado ita. At dadarosa iti puniraria. Iridip ko pa ilang. Mga dawak tulangan ito makaringak. Apaya kastuyak. Ay, kawawan babalin. Talaga kastuyak ko. Manaturog ako na ni Rosa. Kami agpamasahe kada tatang itong bigat. Nakalaglagipan nyo manan nga agpamasahe. Di man tatang. Kadwa may ni kagawad si Ripio. Sa bagay, amok nga ag-agalam man ta sakit ti bukot mon. So, di mo ka pampar ni tatang. Saan mo eh? Ang itaman pa, makadwayo ni kagawad si Ripio. Silent guwapo mat day jay kain. Kanya silent guwapo. Silent guwapo nga rod. Ka-close ko ni manang si puta nga asawa ni kagawad si Ripio. Isong ado ti amok, may papankadakwada nga agasawa. Kanya mo, nagita ma'am. Day jay, silent guwapo ka no ti awag ni manang si puta kin nila kay na. No duduwada nga agsarsarita. Aya. Nanggapon na mo, takas na tiawag na. Gaputa nalimod ka no ti aram na. No kitaam, kano dangdanggam ka no ti panagsarsarita na. Kunamlan ka pupudnuan, kan nakasingsingpot ka no asawa. Gayam, ang damot ilim namang na. Isubot la si puta tinagan na. Nalaingkot nga tamang sipsipot kani kagawad si Ripiaw. Kaslakas tana. Birngas na mo ila jay si puta nga awag kan kuana kat. Ang mga nadamot palimod ni kagawad si Ripiaw. Posible day ta, dom. Ang top secret na kano day jay kuna ni manang si puta. Makay sumakit day karagdyang agasawa. Ngam saan ati kina silent guwapo na ti pakaisumak. No di ka ti panagtumpong tinaganda. Ha? Ay, wanan niya. Si puta kan si Ripio. Unique, tinaganda do ang birangas damot la dagi jay. San aya? Oy,
Ta Sergio, ti may surat anagan ni kagawad Seripio. Idin to ta simyo naman, tipod no anagan ni manang siputa. Kasla nalaing dang agsipot, kan agsirip. Madamdama kanupay asmangpet niya may sa amasahista. Tay ka di sukik tayo ito, may. Unsa, Siyak ngay. Adda ka di sa bali pa'y amasahista sumangpat. anda ka no ka barbaro. Isuntaon timang masahikan ka kagawad. Nakasaganan ti cubicle para ken kakagawad domain. Ay, thank you, manang chato. Ay, anyangan, umuna ako na, chairman, kagawad. Nya, paingay. Lakyan na samot yung masahikin ka. Uy, kay kayat ko na, dilakyan nga rin o nadagsan ti apros na. Diyak kayat tayo bakla. Ah, Loko ni kagawad domain. Akasem, pinaawagan na jay lakyan amasahista. Idi na amuan na nga adda dito'y jay suki na bakla. aya. Adda dito'y ni Diana abakla. Adda. Imbag, tadi pa'y rimwar iti ayan ni Bosing. Nalibasan ni Dumeng. Ah, Talagang harot asukin na ni kagawad doming. Wan, nauman ni kagawad Dumeng. Tanalaimot ngamin ngagkikil. kasta aya. Sana mapnak iti tape ang may itid kingkwana. Saan nga taa? Sige. Pakitaag man dagitay daduma ang nagpa-reserve iti online. Urayan nyo labiitan dagijay na assign ama sa histayaw. Hello, si kagayam ni kagawad Seryo, alias Seripio. One shop. Ah, siyak mo't ni Chairman gusting ading siksi. Ay, sorry, Chairman. Di ka naman kagawad Seripio, ti customer ko. Kasta aya. Kabarbaro ka di tao. Ita lang amin na makita kagat ading. Wan, Ah. ada klinik ko di Tabangira building. Ah, Oh, mapatan kagawad. Nakasaganan ti cubicle mo. Kastaya. Kasano? Maudi kan chairman. awanin na. Ngam no mabalin, umununa ako ma, ta si kanton ye para kanyak. Di kay madanagan, Chairman. Tapaumay ka nun dyan may sapay masahista ko na ni Madam. Iso nga timang masahi ka da kayo. Kastaya. Ay, sige nga rod Uray kon. Ay, agyaman na. Tay sukik laki tilay jayin. Alan kagawad. Mapan kayo ni Jack cubicle yo, ta sumaruno akon. Aglabos kayon ton, tauston to. Inak ni porme. Anya ka no? Nakalabos kayo? Kunanan sa? Mag, siyempre, ikatum tabado ma. Ilutin na kang araw, asi babado. Kastagayam. Ayos nga ron. Inaaglabos na. Langgong. Talaga nga aglabos sa tambo na. Ay. Narugyan man datatang muntiag pamasahe, Rosa. Oray kita, sansanin dan tumanain. No kanayon amak tanganda, agsakit tibukot da, ay talaga sansanan da ti mapanagpamasahe, wano agpapros. Tima de, no daytay ilayundan. Ilayon, Uy, si kamot, Rosa. Di mon sapay la maawatan ba't ti kayat ko asawid. ay, maawata ko nana. Nay, si putam ni Dumeng. Apay, nalipata mo unday tay bakla ang masahista. Ano labsan ti agsaukot, ibaut na iden ni Dumeng. Nalagip yung manday dyan bakla nanang.
Dapay nga ta dayjay. Agmasmasahe pay nga ta. Dahil ta ti saan ta nga amaw. Balid wa atawin ti pandemya apan nagsira dagiti pagmasahyan. Ang mga no nakasarak mo titi sa bali at trabaho nan Sapay la kumaa takas tananang. Juan Rosa. Sapay la kumataawanan dagiti suki da idi masahista. Awan da ko man. Ala, kasla sa bali matiturong dyan bagayon. Na, tanya ko mat sa bali at turong na. Ay, puwera Ang sapay ko mata no awanan dagi jay masahista kat gaputa imakarda iti pagmasahyan. Saan kat agaputa nakubid na? Ay, saan mo takas na titurong di kinunak sapay ko mataawanan da kijay, Rosa? Saan arumbang apakaragsakan tayo ti pan nakakubid dagiti pada tayo at tao? Mauray pa'y anda nakabasulan da kada tayo. Wan, agyaman tayo kiti Tanalasatan tayo ti pandemya. Mating malpas tong daduming kang sirip yung gumawan pa lang mang masahe kanya ka po. Nagbayaran. Sus po, kwa, sika, torkista. Apay nga ada ka dito eh. Tao ka din. Masahistahan. Aniya! Naadala mag-masahista. Manicure kang pedicure plus cookies. What? Sumulhaw na ba kanta cubicle si man? Yak ni masahista. Saan ko na ka ba? Oray tayo okay ka masaysta. On dawi ka nun, paumayin. Yak na imaga ni mahampyato. Ano maganda? Ang hanong amay niya mas handa suhiyaw. Isasak pa lang nilang masahe ka na kayo. Ay, sanin, hindi. Ay, sana ko nagpamasahe. Ay, yan. Di ka matanakan. Nalak-anak at mahay. Hindal that's the man. Enton mamin halangin. Ay, enton mamin sana just kay agsubliak no bigat. Hanya? Pakibagam tulangin ka na gitidwa akagawad ang nagawid akong wain. Ay, manihon. Ay, salbang na ahat. Didam! Ay, makamas-masahin ni. Ay, salbag na ayat. Pinanawan na kami ni Tatang. Sana nagpamasahe. Apay, di mat isupay tinangawis kada kayo kan kagawad si Ripio. Uy, awan ngamin tayo suki na. Di na kayo tagpamasahe iti sa balay. Ay, anyan. Aguray ka. Kaya't mo asawan. Tay masahista, amang mas masahe kan kwa na ide. Dayjay pagpamasayan na kuma. Uy, awan ngamin. Lukas ta. At dapay laang dayjay. Ano ti kaya't mo asaway? Kalpasan ti pandemya. Nagsubli ang masahista. Uy, siyempre, isulat ang muna nga tamot at trabaho Natural nga agsublay. Kahit, isumat ti sublian ni Tatang apagpamasahyan manan. Uy, makatlawa ka. Amok atapem nga amangan saan ngagpamasahe ti gagarami ijay. Nilaunay Tatang. Kat sigurado, tay matsukim ide sakbay ti pandemya tinang masahikan ka. Saan? Tawanan na ijay. Anya nga awanan. Di mo ibaga may sakadagiti natay iti kubed. Saan mait? No di kat imakar iti pagpamasahyan. Sino nga rod nga iti nang masahikan ka? Tay lakyan nakabarbaro ang masahista. Lakyan.
Tumboy? Uy, tumboy dyan ang masahe kanya. Isa di ka nagpanunot ikimadi. Awan mo't imbagbagak amadi ah. Di ka naglibak. Amok asisi imunak manan. Di ka kadi madanagan. Sa anak to pulos at tumalyaw iti sabali adayag. One woman man kunadan sa itay. Nasaya at nukas na. Bun ka di. You are the one and only apple of my eye. Oh, mamati kan dungaw. The one and only apple of my eye. Agyaman na. Awan ni Rosa. Kanjawan naklakit di manan na makita na anak at urugak.